pagkasakit inibuhat mo ka na ako. Sakit kayo pamalandungon. Di ba kani adto ingon ni ikaw ug ako nga bahalag saging basta kay labing. Ngano man karon sa imong gihimo. Miadto ka sa laing probinsya. Kita ka gwapo susama nini. Oy, gwapo ba ni? Kapilang ko naman. Ma! Ngano? Sakit kayo ang imong gihimo. Alag ka na ko. Wala na gyud lain pa akong pangitaong babae. Susama ka nimo. Ngano man? Nganong gipasakitan nimo ako? Wa ba ka kabalo sa imong pagpasakit nako? Dagan na damay. Dagan na damay. Ako na narbaho. Pero karon wala na ako mo trabaho. Wala ko ganahe. Imbes ka gipa-eskwela na ako nga akong manghod. Wala na. Yundangan na ako sila pagsuporta tungod alang unta kanimo. Ikaw ang akong gipalabi. Tungod kay ikaw. Gugmahan ko. Pero sige kabalos mo lagi. Sakit kayo pamalandungon. Ano? Nganong gibuhat di mo kini? Ala, sige. Kung mo manggali na imong gusto nga magpulag ta. Biay kining lalaki nga nagpadako sa imong bangag. Kung balik sa imong ginikan nga nagpadako sa imong bukog. Biay kining lalaki nga nagpadako sa imong bangag. Kung balik sa imong ginikan nga nagpadako sa imong bukog.